Guys, ganyan buntag. Kanang buntag ng kuan may. Nang rin may karon na pong gabi eh. Manrayan. Manrayan pun may. Oh, kumpleto gyapon grupo. Moro gyapon gud. Oh. Moro na mga dagwaya ba. Sapa meron sapa. Wala na ilis-ilis. Sapa mi guys. Tano to di baking. Medyo balik ko kinagay kayo ni. Ay kadlok. Hindi lang nguya ito. Sumala. Kejo. Ha? Kaya pagkatraya. Ay, shay. Abay, sana. Abay, sikop. Wala baby. Wait. Wala baby. Ah, nasi, kung ano? Bisalig. Yon, dapat ko tryon ta. Hindi ko labay marbe. Murang tain eh. Na wala. Yap na ba? Puro mga tirador ning mga Asa yung kan musket? Tirahan ito, man. Asa mo tang dag musket? Adlo. Kili draman. mid picture mid ken ang buaya na skilid buaya. Ang sak. Anang ngalus-lus man ni. Je, may spot je, BJ. Ang spot nyo. Bebe. Ang kig ko ha. Dah, sige. Sure na yung marago. Ulit ya. Sapa. Na? Ada? Apa? Ambo. Dali ah. Aduh. Ako dalawa sa ko ba? Awan si Diakon. Kay tangkig. Yo kayo. Ini mo dito no? No, ito mo. Ay, basta guys, pati ba na? Na. No, to dia. Naman tagi. Naman tagi. Ito dia kayo ya. Wah, nanon. Wala upo. Yo kay Jimar kusunada kay Jimar speaker. Na. Di ba? Ato site lang. Kanang buto-buto na sa dagat, gababag na ano. Ah, good. Lumay, kayago. Ha? Lumay. Wala jud. Paya na gani na. Lumay. Kamay gapon? Dako na ba? Ngotay. Ala, grabe ga. Ala, grabe sila dito ga. Ga na to ga, gababag nag ano, muskit. May dala na namin sa ano. Medyo lang lam kita ni Drino kay. Di ko labay ko. Ay, sige. Gatol dia. Ano na bino. Tagaliog ng tubig mga higala no, tagaliog na no. Kung magluhod ka. Lalo umatigoy. Ha? Ikok. Ala, silig sa buhaya may higala. Silig sa buhaya oh. Ano kaya? Ano buhaya? Pagi. Ko ay sa tubig. Tao Park. Kata. Guys, dara mo ko guys oh. Ano ni? Ko ang braga eh. Asa mo tong tangking? Asa mo tong tangking? Na ito, tangking. kita tanto. Lagi kita lah. Pilin. Wala gi. Pako tangkig. Diri. Ina digrita na na oy. Ara mga higala. Pakita na ko ay. Drop isa oh. Isa. Ay dua, kamprag apila to. Oh, kena aji. Pito kamprag man to.
Anong kabrad? Apilong ito kasaras ito. Kampag nito. Pero may higala, no? Paano may higala? Dala na pre. Tungkol pre. Ayun ang galubuga ka. Sige, sige. Apilong ito no. Wala ilas na. Gipakwa hasa ko sa ano sana hindi ka kauno ng pila. Video. Wa kay ko. Video. Kada ko mga higala ha. Pagunitan ako. Kita kayo kay hayag yung website. Dili asaman mo asamang tigunit. Putlang ulo ba? Tangking ni mga tangking. Di ba? Nagkara kami masih makabuhi na ha. Dito na kami higala oh. Puro na tangking. Hauda jud. Biasa deh. Dapat kasili. May kasili. Salud. Dapat ay. Sulod. Kasiling gini. Ito. Allah. Go, daghan kami kuha tangking dire oh. Daghan kayo drapaw. Nay kasili dali ba? Tapi kasili sa kabok. J, awan nilasot J. Ji mulusot na ji ba? Ay, awa. Busot na sudan. Busot mo na. Na delikado ka makabuhi di ba? Busot na sudlan, Jay, busot na sudlanan, Jay. Ano gud? Mar. Ang sudlan na buslot. Sa bagkunan. Gigi. Na manglusot ta guys, manglusot ta dong, manglusot ta dong ni bangag dong. Ha? Ni. Gunitan ako. Di kuno ta ulo putlan dit sa ulo ba. Ay ba yawa madlok ni. Dili man namang maak, Jay. Di man namang maak ko sa mulipot, mulikos na. Mak ni. Mak ni. Mapro man na ana. Wala pero kariltura ko yung. Asa Kasi kita sih. Di kita ang tansungon, maak jud do. Maak, Jay. Buak ni. Okay ha. Pagi tro kamot na kontakan. Pakan. Ayo. Okay. Ang kamot no. Pakal ang kamot din na. Pakan yung kamot no kayo. Ana, may rabis na. Ayo. Ako kayo. Ano kayo? Ginanap ito ka ni Haji. Kaki at renang naong ni mong bata ka.